Kining hypertension usa sa mga organo o bahin sa atong lawas nga apektado niini mao ang atong kasing-kasing. We have only one heart. Wanay lain. Mo na nga ato ng bantayan. Mupalyar gani ang atong heart, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Sigurado, 6 feet below the ground ang atong padulngan. So atong tanawon, mga kaigalaan. How to conquer this number one killer? Number one killer is heart disease. One cause of heart disease is hypertension. Tanawon nato, unsaon nato pag-conquer niini. Unsaon nato pagdaog, unsaon nato paglikay. Kung atong tanawon, naatay panghunahuna kaniadto nga ang makaangkon og balatian sa kasing-kasing mga lalaki ra. Ang mga babae walay problema, walay heart attack sa mga babae. But if you look at it, bisan mga lalaki og mga babae, both men and women are already biktima kining gitawag nato nga heart disease. So walay exempted niini. Naanay daghan nga nga balda tungod ani nga balatian. Mangutan ako ninyo, pila man katao ang masulod ani nga eroplano? Mukabat between 250 to 300 people. Maaksidente gani ang usa ka eroplano sama sa naitabo sa pipila ka mga bulan ang nangagi. Grabe gyud ang balita sa tibuok kalibutan. Apan wala gyud news. Ang nangamatay every day because of heart disease is equivalent of 10 jumbo jet. Kung pila ka tao, it is equivalent of 2,600 deaths per day because of heart disease. Walay balita. Ang pangutana, why there is no news? Ngano man nga wa man na mabalitaan, ngano nga dili man na makitaan sa television? It is because people are thinking that heart disease is just a normal ailment. Normal nga balatian sa mga tao. Apan tungod niini ingon sa WHO, sa World Health Organization. Nagingon pa siya dinhi sa in English. About 12 million people die every year of heart problems. But up to 1/2 of them, tanawon ninyo ni, hangtod sa katunga nini, mukabat sa katunga niining 12 million people, maluwas unta kung doon na lamang tayo maayong nga pagpugong o prevention program. The problem is, wala nato gitagaan o pagtagan. It is better to prevent, mas maayo ang paglikay kaysa kanang pag-ayo na sa nagbalatian nga tao. Mas dako ang atong problema. So tanawon nato, heart attack are preventable. Kanang mga naatake sa kasing-kasing, atake di korason, pwede na siya nga malikayan. Pwede na ito malikayan. Ingon gani sa survey, according to statistics, they found out that 9 out of 10 heart attacks can be prevented. It means 90% pwede na siya nga malikayan, pwede na siya nga mapribentahan. Kung naalang tayo maayo nga prevention program. Tanawon nato ni, how do you look at this child? Kaluoy dili. Ha? Kaluoy dili. Ang problema karon sa ato mga kaigalaan mao ni, atong gibiyaan ang simple nga kinabuhi. Atong gibiyaan ang yano nga pagkinabuhi. Og nibalhin ta sa komplikado nga pagkinabuhi kay kusahay di nataganahan mo kaon og saging kay ang atong ganaan nga pagkaon kanang gikan sa mga fast foods. We become a victim of our own doing. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, sumala pa sa statistics sa Amerika, 1 out of 6 teenager na anay barado ang ilahang ugat sa ilahang kasing-kasing. Pag edad og 40,
By the age 40, muedad na gani ang usa ka tao in America. And I think even here in the Philippines. Magedad na gani og 40, 70% sa iyahang mga kaugatan barado na. 50% barado ang mga ugat sa iyahang kaugalingong lawas. And that is a great factor sa gitawag nato nga heart attack. Tanawan ninyong mahitabo, mabarahan gani ang usa ka ugat sa atong kasing-kasing, then makulangan na siya og supply sa dugo. Kung dili pag yun nato tagaan og maayo nga pagtagad, pag-prevent niya na nga mahitabo ang heart attack, magsamot pag yun na siya, mudako ang apektado nga bahin sa atong heart. And finally, makita nato nga kini makaangkon ta og heart attack. Ang problema ni ini, almost 2 out of 3 nga heart attack, then maparalyze o makaangkon og disability. Ang pangutana karon mga kaigalaan, unsaon nato paglikay ni ini? There are 3 big trees sa paglikay ni ini nga heart problem o heart attack. Unsa man ning tulo? Number 1, if you only remove this tree, you will able to almost solve kining problema sa heart attack. Number 1, smoking. Ang pagpanigarilyo. Ang tao nga nanigarilyo, kandidato sa heart attack. Ngano man, tungod kay ang sigarilyo adunay 7,000 chemicals sa usa ka stick, isa niya na mao ang magpagahi sa atong ugat, and that is nicotine. Mao na hinungdan nga bisan ang atong heart magkaproblema. Ikaduha, high blood pressure. Taas nga pressure sa atong dugo. Kung mugahi gani ang ugat sa atong mga lawas, resulta niya na musakasab ang atong blood pressure. Hinumduman ninyo, ang high blood walay tambal, maintenance, walay drug nga tambal niini. Kung gusto nimo nga makalikay o mawala ang imong hypertension, you need to change totally your lifestyle into a healthy lifestyle. Number 3, sa big 3, is high cholesterol diet. Gikinahanglan nga atong bantayan ang atong gikaon. Kinahanglan nga tanawon nato ang mga atong pangapagkaon. Kay karon panahon na, kadaghanan sa atong mga ginakaon, labi na kung pagkaon nga dili nagikan sa atong kaugalingong kusina, taas na siya og cholesterol. Remember also, kanang ingon nato nga ang vegetable oil is a good oil. Pero bantayan ninyo, sa paggamit sa vegetable oil, kay once gani ang inyuhang vegetable oil, inyo nang initon, iagi ninyo nagkalayo, kana nga vegetable oil, mahimo na siya nga trans fatty acid, nga usa ka hinungdan, ngano nga musaka ang imong blood cholesterol level. So atong tanawon, nakita nato gagabi kung unsay atong mahimo, dili man ang droga ang may makasulbad niya na. Drug do not cure ang hypertension. Ang gikinahanglan is lifestyle change. Is there a better alternative? Nabay mas maayong paagi naa. Mao ang atong tan-awon karon. Tanawon ninyo, dunay study nga gihimo sa Finland. 30,000 men and women. Giwala nila ang tulo kaning big 3. Tanawon ninyo. Giundang nila ang mga tao, gipaundang pagpanigarilyo, gipanaog ang ilahang mga blood pressure sa normal, unya wala nila gipakaon og kining gitawag nga cholesterol, taas nga cholesterol, decrease ang cholesterol intake. Ang naitabo, the result is, ang mga lalaki, 55% nga na-reduce ang ilahang risgo nga mamatay tungod sa heart disease. Ang akong nakita dinhi, ganahan nako ang resulta para sa mga babae. Kaya ang sa mga babae, naa sila'y 70% nga na-reduce ang ilahang posibilidad nga mamatay sa heart attack. Tulo lang ang ilahang gikontrol. Busa, ang pag-conquer, ang pagpaundang, ang pagdaog niini nga balatian nga maong heart attack, mga kaigalaan, niya ang sulbad. Number 1, kung ikaw sobrang imuhang timbang,
pagbawas og timbang. By the way, gusto na ako ni painomdom kaninyo. One of the most important medical equipment karong panahon na mao ang timbangan. Importante kaayo ni kay mao ni mag-monitor sa atong mga timbang. So kinahanglan matag pamilya na agyud ta ani makapalit ganita og 300 pesos nga load sa cellphone, kini barato ra man ni. Less than sa 1 month load sa inyohang mga cellphone. So reduce weight. Number 2, hinungdan nga musaka ang atong blood pressure, too much salt in the diet. Atong bawasan ang atong mga asin. Sa man kadaghan ang atong asin gikinahanglan. Kung atong tanawon ang salt shaker, kana bitaw sudlanan natog asin sa atong mga lamesa, ato lamang kinahanglan diha is only 25%. Ang 75% nga asin nga atong gikinahanglan gikan na sa atong mga pagkaon. Naibalo ba mo nga tanan natong pagkaon, bisan pa ang gulay, ang atong rice nga ginakaon, naa na siya natural salt, diha gikan ang 70%. So kung atong tanawon ang mga label sa mga pagkaon, diha nato makita labinag kanang mga processed food, kaning mga finished product nga mga pagkaon, naanay mga salt nga nabutang dinha. Dili na nato na gikinahanglan dugangan pa. So tanawon nato, ang atong yung kinahanglan the whole day, matag adlaw per person. Ang atong kinahanglan nga asin is only 2 grams per day. So man kadaghan anang 2 grams. Ang isa ka teaspoon is 4 grams. So kung 2 grams ang atong gikinahanglan, tunga lang na sa kutsarita ang atong gikinahanglan nga asin. Ug kana nga tunga sa kutsarita, 75% gikan na sa atong pagkaon, ang 25% mora na gikan sa atong sudlanan sa asin. Moingon ta nga, halalas ay mana kayo. Bitaw, bahalag lasay, basta himsog ang atong lawas. Inyong dila, pwede na matudluan, mausab ang inyong taste bud sa sulod lamang sa 3 ka semana. 21 days, your tongue can be changed. So makita nato dinhi ang ikatulo nga pamaagi aron mo undang kining gitawag nato nga heart disease is stop smoking. Higala, kung ikaw na nigarilyo, hinumduma ang imuhang kaugalingon, hinumduma ang imuhang asawa, hinumduma ang imuhang anak, kaya ang imong pagpanigarilyo, dili lamang ikaw mo'y apektado. Apil ang imong asawa, apil ang imong mga kabataan, apil ang imong mga minahal sa kinabuhi. Ikaupat, likayan nato, avoid coffee and alcohol. Likayan nato ang kape, likayan nato ang bino, kay kini makahatag og kadaot sa atong lawas. Number 5, reduce your fat intake. Bawasan nato ang pagkaon og mga tambok nga mga pagkaon. Kung tanawon nato, niya ang mga pagkaon nga angay natong kaunon nga numan. Tungod kay kini nga mga pagkaon, if you look at this, kini nga mga pagkaon, mao ni mga pagkaon nga low salt, low fat, apan high sa fiber. Nga mo ning makahatag og dakong bili labi na sa atong maayong panlawas. So makita nato mga kaigalaan, tanawon ninyo, gawas sa fat intake, kaning tambok, i-reduce pagyud nato ang atong cholesterol intake. Dunay daghan nga mga pangunahuna nga kuno ang avocado di sila mukaon kay naay cholesterol. Dili kuno sila mukaon og durian kay naay cholesterol. Kung atong tanawon mga kaigalaan, sumala pa sa ilahang pagtuon niya ang mga cholesterol level sa mga pagkaon. Gikan sa karne, sa gatas, makita ninyo din ha, unsa kadaghan ang mga cholesterol. Ang tunga sa cup nga ice cream, lami ang ice cream, pero 20 milligrams ang iyahang cholesterol. Pag-abot sa avocado, nabay cholesterol ang avocado. Tanawon na to, plant foods, ang mga pagkaon nga gikan sa tanom, walay cholesterol. Nganuman, tungod kay, ang cholesterol is being manufactured by the liver. Ang liver, ang atay, mo'y nagahimo og cholesterol. Wala may atay ang avocado, so wala siya'y cholesterol. Mao na'y hinungdan niya na. Tanan nga na'y atay, naay cholesterol. So tanawon na to, gawas sa cholesterol, sa nagkaraiya nga klase sa pagkaon, sama sa itlog, 1 egg yolk na ay 270 milligram nga cholesterol.
Sama sa beef liver, 400 milligram ang cholesterol. Ang kidney, beef kidney, 700 milligrams ang iyahang cholesterol. Niya pa. Pasaylo alang ko ninyo ha, kaya ako yun ipakita ninyo, kay mahal na mo kamo mga kaigsunan. Niya, ang utok sa baboy na ay 2,169 milligrams nga cholesterol. Mo na hinungdan mga kaigalaan, muad tumog doktor, mo gini number 1 nga ibawal sa atua kung taas na atong blood pressure, taas ng atong cholesterol level. Moingon punta nga, ang among gikaon nga karni wala naman ay tambok, kanang gitawag nila nga lean meat. Lean beef is also 90 milligram cholesterol. Di gyud nato na mawala na agyon na siya dinha. Niya ang mga pagkaon nga taas og kolesterol, niya po ang mga pagkaon nga mubo o walay kolesterol. Asa man ang mas himsog dinha, kung ako'y pangutanon, dinhi ko sa walay kolesterol. Kaya ang atong lawas, magkinahanglan man og kolesterol for metabolism purposes, pero ang atong atay magbuhat og kolesterol nga atong gikinahanglan. Number 7 nga paagi, exercise regularly. Niya ang solusyon. Ang keyword is regularly. Dili tungod kay naghuot na nga atong basa nina, muingon kita nga, ay mo exercise na ko kay huot na akong sanina. Dili na mao. Let us treat exercise atog yung tagdon ang ehersisyo nga sama sa atong pagkaon nga dili pwede mo aging isa ka adlaw nga dili ta makakaon. Mausab unta ang atong exercise. By the way, ang ato lang kinahanglan katulo lang sa isa ka semana, minimum 30 minutes matag session. So exercise regularly. Kay nga naman, kadtong mga tao nga naay risk of heart attack, kung mag-exercise, half of the risk, katunga ka ng risgo, mawala sa mga tao nga naay risk sa ilahang kinabuhi. Unay nagkadaya nga klase sa exercise. You can go gardening as an exercise. You can go walking as an exercise. Pwede po nga ikaw mulangoy. Pwede po nga ikaw musakay bisikleta. Or maglakaw. You can do jogging. Okay? So makita nato din let us increase our physical activity. Daghanon nato ang atong physical activity. Bawas-bawasan nato ang pagsakay. Kung pwede man lang na baktason, hala baktasan na lang. Makatipid ka pa sa mamasahe, maapagay maayong panlawas nga maangkon. Number 8 and the last. Kung nai-stress imong kinabuhi higala, imo nang i-control ang imuhang stress. Kay kung dili ka makakontrol sa imong stress, ang stress mo kontrol nimo, maunay mo patay sa imuha. Hinumduman nato, you can control your stress. Stress is not something nga naa sa gawas sa imuhang lawas. Stress naa sa sulod sa imong kaugalingon. Kay mauni ang atong response sa mga kitabo sa atong palibot. Busa mga kaigsunan, tanawan ninyo ning bata, wagani na ma-stress, kadako ang ligid ngayahang tangtangon. Pag-relax lang. Because your stress, dili na mo'y musulbad sa inyuhang problema. Busa, kung makontrol nato ang stress, apil ni ini, makontrol nato ang mga tensyon, stress, depression sa atong kinabuhi, makaangkon kitag kalipay, ug makaangkon kitag maayong panlawas. The only thing that we need to do is let us make the right choice. Maghimo kita sa insakto nga pagpili aron kita makaangkon og maayong panlawas, makalikay kita sa mga nagpriso kanato. O gusto na ko ibalik ninyo mga kaigalaan ang atong pagsalig sa Ginoo aron naatay kasaligan panahon nga dunay mga stress sa atong kinabuhi. Hinumdum mahigala. Jesus can set you free. Si Kristo makahatag kinimog kaluwasan, kagawasan. Hinumduman ninyo ang iyahang gisulti sa iyahang pulong. Isaiah 41 versikulo 10 nagaingon, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Saad kini sa Dios higala. Ang kunon nato ni nga saad, ato ning pangayon, ang Dios dili mo balibad kanato. Just talk to Him in prayer and you will have a healthy lifestyle.